Nandiyan guys, operahan na dahil pura may karong adlaw. Nagchatanay mi gabi alas 8 or 9 daw siya karon sa buntag. Kanang operahan tabang mugampo guys. Medyo buntag ni Jung tanan ko dari sa kuan guys, likod gatong-atong ko ni Junjun ng laba. Mapay pagmata na guys, sakit agang kalawasan, sobraan siguro ni liklihok gahapon na ni bag-o ba kaning dugay-dugay na putaw naka liklihok mura kong kanang kailan tanon sa magkuan siguro ni pamao, sakit nga baga ang kilid, ang likod. Kay nagbras man ko sa kuan guys, sa gikato mo sa gamon man tong itangtangan o kanang purumat jadagan man kadyo kanang itim-itim mato nga ang gibrasan, ang gimapan, ang gibutangan o kanang floor wax. Jawa na ko naka kuan gapon guys, wala ko naka vlog. Jawa focus kanang kuan guys, mood ako ganahi pud mag-vlog kay nag-uko. Alam ang gilingaw-lingaw aghang kaugalingon panghinlo dari sa bye. Moto na hinlo na gamo ang kuan guys. Bye, jamo lagi pud sakit sa kalawasan. Hindi ka na laging dugay na pud tawa nakaliklihok ba. Sugod sa gopirahan ko. Mag 6 months na nga wa nakaliklihok. Moto guys. Di pa mauhan nagang tibok lawas na ni bag-o. Dugay lagi ko ni bakod kay pag mata na ganiha. Paglihok na sang lawas kay grabe man kasakit. Murang magdi malihok. Ang kuan kaning ang dani ba abaga, ang hawak, ang likod. Grabe mura mong kuan guys, gikulata daghan ko nabuhat gahapon kaloy sa Ginoo na limpyo ra gajud tanan tibuok bay ay pati dari limpyo na. Narings na mga kuan mga gamit ya sige yan gabi danira siya nag gym kanaray dyan gigamit kanaray dyan gipangarsa-arsa agijunjun din ang laba dahil siya sa mga pundahan kaya mga pundahan mga bedsheet ang mangigdana na ang gipang ilisan pati kagiyan ang limpyo lagi ko gahapon tibuok adlaw moyang buhat sa kwarto ligiyan panangtangan po tunahag mga pundahan o bedsheet o ngijang kuan higdanan nandiyan mo na guys, gibabad na niya na dyan ang kuan ipanglabahan maligo man ang tako kuan ron sa jo pero mawa ning ang kuan pamao ay masyadyan mo sugot og kuan maligo pasalaman po ko maligo dapat tanawon mo na dari sa sud guys. Nara guys, agang gipang tanom nga kuan cactus. Yung cactus nga mga inatag sa itso ni mama dito sa kuan si bunga dia. Kuan man to ka klase ng gihatag na tulo. Kari ninja. Tani. Mauni. Ug kari na mga cute pagka nangaban dahon na jagahang gitamnan guys kinang limpyo malagi ko gapo daghan ko nahipos nga mga basiyo o kanang panghugas sa plato ba kanang action mamaya magamit ang hugas sa plato mauni ang gipangkuan tamnan danaranan na hipisto ningan man sila mangot kuno ng mga cactus isud sa bay pero kasagaran ang makitaan po naman po sa bay nila gilang mga kaktus na mamingan nga malas kuno ng kaktus isud sa bay kay mga tinekon ako kay di mo kumutuo da ng kuan guys malas kuan raman na patutuo raman na kay og malason majig ka pagbuot raman na sa Ginoo na di kumutuo mo nang naran na dihagibot ang milipay raman po ko nga pero minahang makitaan. Naka-plaster na sila.
hanggang mga kuan cactus. Diya dari nagbutang po ko dari. Agkan mo naghinatag sa igso ni mama nga to nga tumikon si bunga. Gikyutan ra pug ko, mo na ra pod na gi-display. Duha man na sila to ag isa. Diya ag lamisa nga nadarin ha gibutang. Diya kuan guys, saug. Mao ni hanggi pangbrasan gapon pero kani mga puti-puti din na dili si kuan matangtang. Sinaw-sinaw na nang gibutangan og kuan puro wax. Nawa na tong mga kuan. Nawa na tong mga itim-itim ba mga tagip-tip. Nanana dahil gibutangan kuan lamisaw kanang lingkuranan nga gamay. Nalagluag na tan-awon. Napagani dito kalat to kasi junjun ra ko ni balag asa ni si butang. Nindot nta ni saw ka sa una wa pa nila butang iyo kanan ni plurumat na daot naman ni nga. Yung butang-butangan nila plurumat mo na nagputi-puti na. Kaya junjun galimpyo siya sa kuan ni pangit. Bye. Kuan guys silhig. Katigang baligkawang ang paa, ang bugan. Nanakit. Murag first time na hang nag-gym. Kaya kasaway man po kong gym sa una. Mo nang gibati karon. Sakit sa lawas. Saan magita mo ulit, di magajin malimpyo. Kaya lahirap magajin ning laki manglimpyo. Kay kitang bajin mo ay kuhan maglimpyo. Komportable magajin tagkita mo ay manglimpyo. Hindi mo hang silhig. Yun ang gilimpiyuhan nagatip. Nadaghag mga gumamila. Mga hagbong. Sayang baga pod nga di ta maka-upload kay sayang pod lang kanang kuan ba revenue. Parehas ra pod kanang manarbaho ta ba nga di ta maka-absenta, manginayang pod ta sa ato ang kuan sweldo. Imagine na lamang pod. Sa man nga namang gaji adlaw nga kuan. Di pod ta ganahan magkuan ba video-video. Kay mas pasulubihon natin ato ang gibuhat. Sa kadaris gawas magpainit sa pag gamay pangilakaw-lakaw ni nga ang sakit sa lawas kay gato ning paumhan masamot sakit lagi nga na gang likod mura lagi ko gikuan mura ko gi kulata gani ajud pagbakod na nga murag di ko kalihok. Wala jadi gipangbalhin og pisturi natuman niya hanggi pa landungan. Yung malaging ipangbalhig pisto pa, pati ang paragayo. Yung malaging ipangbalhin ng pisto. Agamang kamunggay guys, so daghanap po si Jaguan. Dahon. Landong na kayo dito sa mapanag-init. Prano po sa landong. Halagyan tan ng garden dan dapit. Na naman makatanim tag pila ka buukan ba punuan ug siya ang kuan itanim kani ba nanangid naman ko danhi sa una nga magtanim-tanim ning okay raman to siya sa kining ingon naman kadong kadyan pagtanim na daring tangad ni ingon man nga napalit na kuno kay mo gasolinahan diyan tod karon kay wa pa man naikag jud ko na guys na ba limenta mugwaron ba tamnan og kanang pipino, kamati, sili kanang ato jang mapuslan ba tay mahimo kay diso jud ning watay ko ang juta kani ganing ang gipang tanom-tanoman dani kani hindi man ni amo kay gamo ang juta kana ra magadyog tagkaran dias tindahan unahan gamay nada na kuan mohon
Mura kanida nang gibarugan di nani. Pero kani may reto puy. Kani ang gibarugan kanidan ha agianan. Kay kanida ni sure katanan raman eh. Puhon lagi nga kuan di nami dani makaagi. Dari nami agi kay mamo ni reto pwede ha ngayaban nga gahaman ka jog juta nga mamatay ra baga jita lawas ra baga jita ato ang mada di ra baga jita makada bisig isa ka kaang na juta kanang uban grabe ka hakog ang kaulitan dala man tong jutang tatay to as bola na tong gida kay rabog rabay tay jutang tatay dito ay nang gitrabaho. Nandiyan guys, operahan na dahil pura may karong adlaw. Nagchatanay mi gabi alas 8 or 9 daw siya karon sa buntag. Kanang operahan. Tabang mugampo guys para sa successful sa iyang operasyon karong adlaw. Kaya operahan na siya. Nagchatanay lagi mi gabi. Nandiyan nga di ba kuno haglek. Patugon ra ba kuno nag-opera. Di ba kuno sakit. Hindi man sakit. Kay patugon ra makadana nagmata nimo murag wa aray nahitabo kay katong ako pag mata na murag wa ara waray sakit aga kay agpikas ra man thyroid gikuha agija tangtangan tanan nagijahang kuan thyroid kanay nga na guys for life na kadana magmintin og tambaw basta tangtangan tanan nanadyo kay tambaw danan tud santod na jud diha mag-inom. Manang ko pasalamat pos Ginoo kay wapod palabi agaho agpikas ra magitangtang murag 3 months ra ko dadto nag-street og inom og tambaw jamaw ra to pero ginan po ko doktor nga magamping gihapon ko kay bata pa ko gioperahan kay kani ko ng gweter bisang kuno matangtang na ni nagyapon ko noy posibilidad nga mobalik manang magamping gihapon. Pero pagbot sa Ginoo guys, bisgan saan dyan na tagamping, watay kuhan mahimo mo nang Ginoo ra gadyo na kahibaw sa tanan kay si Jaman mo ay nagbuot sa atong kuhan. Kinabuhi mo nang tabang laman mo gampo guys sa daling pagka recovery sa operasyon ni Purami karong adlaw. Gampo tas Ginoo nga magsasispo lagi jahang operasyon karong adlaw guys. Jadi lagi may makaadto. Kaya raman po itong dadyon dyan, lahi naman po dag mga hospital karon kay ara naman po na silang kahigpit, di naman po ta basta-basta makasud. Munang magampo na lamang ko dari guys para sa ijahang kaluwasan nga maukitanan lagi ijahang operasyon karong adlaw. Kay bawman ko nga daghan jay magampo para sa ijahang operasyon karong adlaw kay baw ko naamo, daghan mo, nagmahal sa mga pamilya labi na ni Purami Bulana kasi siya nanilhig ako rin naghinlo gahapon kay di man ko kampante og siya mo kuan maghinlo dyan nagdapo ko ba nga ako jay kuan maghinlo da ng tibuok bay mo nang di ko kampante kay so siya maghinlo mo nang ganahan ko ako jay mo manglimpyo kay lahiram mo guding kitang baji manglimpyo kaysa laki presyon dyan limpiado man na sunjun kamo man manghinlo ganahan ragad ko nga ako mismo ang mulihok pero man ninon po ko nagarasa-rasag bagat ligura kong gamap, floorwax gabras kaya ang delikado kaniraman dyan kuan mga rasaw ka ng bagat sa jure sa namisbis guys dyan ni pang bisbisa nagabang snake plant guys kahanggi pang sud kay asa man ta malitag sudan ha labang na dito guys amo ang tangad gunahon na po na diha an magilis sa diay ko kay ga duster pa ko ga kalab man dyan ga wala ba ko nag-short magsapas akong short dari sa mukuan guys kwarto sapas akong ipok angangan sa mga hagdan
Isa, duha. Quality sa taas. Ay sus, napaka very good. Sa ibabaw sa imong grabat sa kanang ko. Hindi mangliili ra ba? Kita. Kanarang mga sapatos diya wala na gipang tangtang para nagsuoton dali ra. Isa, duha, tulo, 4, 5, 6, 7, 8. Kung kapil re, siyam. Oh. Gihap na rin mo dahil bigyan mo. Ana mo ko na mag-exercise nagabuntag balik-balik. Balik-balik ra ko sa kakanaog. Hingganan ako dari guys galantaw sa mga bagong baby. Sa bago nahang kuan guys, alaga. Mamalit sa mikuan guys, sudan. Wala ko nagilis. Hanggang pangtog. Marapayang gi suot-suot. Dah, kapoy ng gilisilis. Luis junjun sige pang laba. Pero may naidaghang labunon. Uban-uban pa mo pa itong sudan nga naraman diha oh. Wala makapamili kag imong sudanon. Ana raman may diha palitan guys. Naman may palitanan diha. Barato ra. Bisagun sa mukhaon na magod ko bisagun sa. Kung may problema bisagun sa mo ang palitan. Bisagun sa saan kag taluto. Di man sudan ang taluto. Grabe na po na pasidan ng panimog taluto. Ni midani palit. Sudan. Ina. Ayaw. Batok-batok din. Hindi ko dana. Aw. Kay kabuhion ko. Kabuhin ka magtan ako. Wala pa pag imakaw ni kabuhin. Kare onsa ni isda. Ano isda ilupin? Eh, Unsa yung batong sa inyo? batong. Balatong ka mo? Enjoy na ko ako. Mawala. Pagbuhol kay ginahi maginistoryahan. Batong. Karing bula-bula. Kaya sa Kana ubod. sila dua isa. Duha ah. Dua. Lami na lanlanon. Huwag bihon. Ani may dani magpalitan og sudan guys kay barato ra. Diyan lami ilang timpla. Lami color na iring, pwede ni kidnapon. Amo na ning iring. Si Mingming, lami color ang Kawayan ni sa Mingming. tuwing iring. Bakit ko naman din. Mingming, lami color ang Mingming guys. Ming, aduha man dai sila pa pareha sa color. Taga may to. na lagi pa rin ito. Tayo. Busog na nangawat man na dari sa lin. Na judo. Guys, nakapalit na mi. Mang sudan. Yan na mi guys, nakaulik na. Naigsoon ni mo dito Mingkoy. Lain lang mag-color. Mas nindot pa to ni mo color Mingkoy. Mamahaw na ta. Mamahaw na ta ma. Nakapalit na dahil may kuan guys. Gas, sagam mo ang sulin. Amo ang giswapo ka ng price gas. Kay mas barato man eh. Kaysa sulin. Ang sulin kay 1,100 kapin man. Nagkani 900 kapin ra. Diba makasave ta. Mana mong gipalit guys gahapon. Pero sa huling gahapon may nagdungag. Pagkuhandan ni ba pangingkis dinalian. Kay lami man magdungag sa huling. Nanginlo di ko na rin sa mga butangan ng plato guys. Diwa pa na mabalik ang kuhan mga plato. Anong ipanghinluan. Guys, sumanamig pamahaw. Sa si John guys, gatiwas din sa mga labunon. Bandero. La bandera. Sa pulansang number 1 wisely niya. Iya tinawag mga paro. Mga habo, pundahan, nagsang gipanglabahan karon. Guys, di ko amo ang kuan kortina. Ang gipangilisan kay
Sa kabuan kapin na po ng kurtina, wilis-wilis. Na guys, sagang gipuling ako ang kurtina. Tinahira po ng mama. Si mama rin nagtahi na ng mga kuha na guys, kurtinaha. Mana, nagipangalidan. Dari pod. Ganahan ko kay buwak-buwak. Mama rin gitahi-tahi daning ko ng mga kurtinaha. Si Jara. Sa una, daghang mo patahi ni Dja. Karon di na siya manawat kay di na kaya, sakit na siyang tuhod.